Check natin. Recording in 3, 2, 1. Yeah. Yo, what's up ninyo Yeah. diha? It's your boy Joe Boy aka Cookies back again with another episode of a Life of a Bye podcast where we chop it up. We have conversations with bold and authentic individuals. Bye gani. So if you guys are listening right now, first time listening in the podcast, don't forget to like, subscribe, click the notification bell. And we also got this podcast on Spotify. So if you guys are on Spotify, don't forget to subscribe. So without further ado, we got a very special guest today. Usa sa mga OG. OG sa Sa mga yuyu. Yuyu. Usa sa mga pioneers. Dili sa ko kaingon pioneers no. Kaya na pa may naguna nimo no. Yeah, napay mas tiguong na gusto. Pero sukad sa wala pa ko nagbanda-banda mga 2000 basta dugay na. Mm. Ang imuhang brand may ni-stick jud sa mga sa mga grabe kumbaga. Yeah, So yo. without further ado, we got Kroll here from Kroll's Tattoo. Musta bro? Musta? Okay ra. Okay ra. Ipadol lang you. gamay bro, yana lang gamay para Yeah. dili kayo. Nya Okay. pidi sa nini mo ikuan patason kay para. Thank you day ha sa pag-invite mo ani. Oh, kayo. Thank you for having me here. Actually, Di na ko masuya ni Bubub kay na ko'y podcast nimo. Actually, Sabado, Tuesday man ron Sabado mag-podcast unta mi niya. Sa grabe no nganang sa kadugay na nimo sa Sig Tattoo. Grabe giunsa man na nimo nahantod karon indie man gyapon ka kanang Yeah, kana daghan gyud mga utana na ko ana job kadang bisag mga tattoo artist na mga bag-o na artist karon. Mo gyud na ilang mga questions at nako nga. Murag scroll gyud unsa man nimo nga murag kanang for how many years daghan ng mga tattoo artist karon nga nisikat na sad gyud. Ana ba mga bag-ong artist nga nakabuhat na sigud ilang name. Pangutana sila nga nganong naa pa gyud gyapon daw ko ba. Murag ako daw usos mga karaan nga murag mo compete gyapon gani sa mga batan-on karon. nya murag kag vampira men. Murag duwag pila na kay imong edad di ko ganahan mga untana jud mayo pero Secret. kanang hantod karon wa man ka na usab. Wow, guwang na guwang na kuan lang murag yan mo gear lang gyud ta. Kanang gear, Gear lang ta para di ta matiguang. Meticulous sa no. Matod pambubop gear gyud ta kay matime ta na ta. Actually, tinawa na sila kuan. Si Dice. Oh, dawa, diba? oh. Now what's dies murag. Man, like idol kina na ako murag. Ay tigon ninyo Dice. I think older na ko si Dice. Murag Ha, ikaw mas Yeah. older ka? yeah. Ikaw? Dili si Dice may older na ko. about to say, yeah. Kay murag di na tamis ko Oo. numero eh. Pero ano lang, mga kaagi sa una. Backyard days, ana. Yeah. Dili sad. Actually, backyard days kay what di ko kaabot ana. Murag naabot yun ko sa scene sa music scene is kuan na gyud murag outpost na gyud. Outpost Okay. days or earlier anang before outpost. So, Yeah. outpost days mo na yung pagsugod pa nimo sa... Dili nagtato na ko, dugay na. Okay. Actually nagtato mi nilang Gabi, ilang bubo Gabi Alipe? Oh, Matato siya? Di kitatuan ako si gitatuan, Gabi Alipe okay. before sa balay pa na ako. Mm. Oh, inana kadugay na ba? Or antod nagtukod kog tattoo studio sa diri na sa city, inana. So, I remember silingan da sa una dito sa may Luyo si Budok. yeah, libos di ba? Leo si Budok. Sa asa na to na. Kuan, Maria Cristina siguro na nga street, yeah. So kana diha tapukana na ninyo kamo. Oh, before, yeah. Unsa man to una to nimo na big Actually, kinda ang, big ang of a akong studio? first nga studio kay diri man sa Golden Peak. Tupad sa Blue Bar. I don't know kung kaabot pa ba ka ng Blue Bar. Kanang Blue Bar kay sikat kina sa mga panahon na mo nga mga kuan, mga badlungon nga kuan. Kuha na akong nabtan gud. Shout out Yeah, Akit. katong kuwa sad nga time napasad akong studio sa Leo's Golden Peak. Sa mga to malakaw ra namo na. Sa mga to kanang tapad sa kay akong studio sa Escario before. Nagtukod kong studio, ang tapad ato kay ang Blue Bar.
Nya nahitabo nga na close ang Blue Bar. So among gikuha, among gitukuran og Skills and Bones. Di ba imnanan man sana? Di ba? Before kato mo to Blue Bar. Dili ang Skills and Bones. Dili lay. Yeah. Yeah, nasirado tong Blue Bar. Ah, Nagbuhat mi og Skills and Bones. Kaming Gabi. Ako si Randy. Ayan si Kong, Randy Pahes. Okay. Yeah. Si Bubup. Mm. So kami to nagbuhat make Skills and Bones. Mo tong nagtapad ang akong studio og ang Skills and Bones. Yeah. Yeah, labi mulabi dili sad no. Wala pa'y mulabi. Wala Wala pa'y pa'y mulabi. mulabi. Ana, wala pa yun. Murag, kalimot ko sa nga mga year. Ha? Pero wala pa. Ang naapay mga after, murag, ang kuana na, ang place nga murag, hang out ang mga hilig banda. Kana nga time is ang Kowa, Handuraw, and then Moadtog Outpost. Kana na mao pa nang ruta sa ruta, una. Okay, mao pa man tay murag mutok na naagi banda. Yang murag ang last nga kuan gyud ang outpost na gyud. Murag mo pre-game diri sa Kowa or Andurao and then outpost na dayon last. So inanara ang routine sa una sa kuan sa mga kiat sa una. Yeah, kano sa mga ni move dito dapit sa Meloyo sa Budok? Kuan Ana lang gamay bro. Anay kani. Unsa man to nga year murag nakalimot na ko. Basta kay naka-remember ba ka unsa nag-start ang Toslubuwa ni Iyok? Kana may Kay dungan-dungan day. Kay mao man na ang reason nga nganong nahawa mi didto sa kuan diya sa Escarrio. Kay gibaligya na lang ang yuta. Gipalit sa Golden Peak. So wa mi kuan hawa mi tanan. So paghawa nakakita mig pwesto sa katong asa ang Azul, tong first nga Azul diya sa Gorordog yapon, di ba? Yeah, supposedly ato kay tapad ta mi. Azul akong tattoo studio og ang Skills and Bones. Nya ni decide man ko nga mo lahi lang ko. Mo tong diha ko sa baseline na butang. Pero naman to imnanan sa, di ba? Ako inipuli sa ilang kuan ni Briley. Katong kuan. Sige na to ilang convenience store. Kalimot na ko. Basta mao to. After ato, ako inipuli. Okay, wala naman sila naka-renew sa contract ato. So, akong gisuwayan. Kay ganang ikuan ng area, sad ba? Yang gidakon sa kuan. Sa store ba? Ganahan kay ko. Then luckily nakuha gyud nako sad gihangyo ako maayo nga mao ni ana. At first gani kay mura sila nahadlok na kay tattoo studio daw. So nagthink sila nga basig tambayanan na sad niya daw kuno. So mato ningon ko nga dili gyud kanang promise kanang purely tattoo studio ra gyud ni. Nya wala kini mga mutambay ana. So mao to nya nagdugay ko didto ha. Where kuan siguro ko mga 9 years, 8 years. Wow. Katong area. Pero mo na to ang warag pagsugod na nimo padung peak ana. Actually murag mas maka-feel ko nga murag katong sa Escarrio gyud nga tattoo shop, murag mao toy murag kuan ako, murag lingaw nga murag dito sa jugo naka-build og name. Katong nga time. Pagbali na nako there is a baseline. Wala solid na yung brand ato. Mas kuan ako ato, mas focus na gid ko sa trabaho. Mas ni kuan gid ko, mas ni focus ko sa akong studio unsaon inana. No, pinagbanda-banda sad ka sa una. Wa ko nagbanda jobs eh. So, kuan jud ka day lakos jud ka dun sa drawing pa sa una kanang giyon sa ganahan kag tattoo. Ang reason nga nganong nagkatapok mi sa mga suspitsados tungod sa akong pagka-tattoo artist. So ikaw di ang glue kumbaga. Murag sa among tapok, ako'y tattoo artist nila. Murag ginana ba? So diha nagsugod. So kana sila Islaw, kana sila Bubup, Riley, kana silang Gabo. Mo jud na usas kana silang Akit. Mo jud na sila Iyok, mo jud na usas nagtabang nako nga market akong pangahan. Di pa ko to grab yung Facebook ato ba? Kuan pa mi ato Friendster. MySpace. MySpace and nag-Facebook na dayon inana. Yeah, mo nang mas daghan kog sa prime nako nga mga patik-patik nako, mas daghan kog mga napatikan nga mga celebrities na mga kuan, mga more on sa banda.
Like Okay. I would say Rico Blanco diha dili sa Kani kan silang Jay Kamikasi, Kamikasi. Yeah. sila Ayan Tayaw, Ah. silang kinsa pa man akong napatikan na si Barangay Eight sa Tibay. Quezon, si Islao, si Franco, si Gabo. Sa daghan pa man, daghan pa. Oh, daghan. Yung mo itong peak sa rock Oh, na murag mo sa do niya. scene. Kuan sa to kanang bata pa sa dato nga time ba, murag. Pila edad mo to? Secret. What you ni ko na. Pero Wala. unsa man ka mangud kanila to or Ang kaedad siguro nako diya sa tapok murag kaya ako nakuanan mas younger man gyud ko nila. Kay si Gabo mas maguwang nako gamay. Okay. Kisa may kaedad gyud nako diya. Murag di na so ka remember kinsa gyud kay murag mas manghod ko na nila. Di sa may kaedad di puldo ha. Grabe Puldo. Hantod karon rock and roll gyapon eh. Shout out Puldo. Yeah, puldo grabe na. Wa na paglubad. Nya kanang sa una akong as far as I can remember ha dugay na imo ang Japanese na Kuan aesthetic na kanang diri kay like I compare your tattoo studio here but it's been like 8 years 9 years ago man sad na wala ako nakabalik kay kuan jud very Asian. kana Yeah, Asian more Asian feel. and I just read this book called In Praise of Shadows. Yeah. So ang Japanese culture na ginatawag kanang sabi na art. And gi-incorporate yun ang shadows sa ilahang art, sa ilahang pag-art kanang pag-design sa ilahang facilities, silang balay ana ba. And Kuan mo gud ang Japanese akong nasabtan is bisag dili lang sa tattooing. Nang siya rules tanan. Murag na gyud siya proseso ba. Which is mao na naka-authentic nila ba. Dili gani siya kanang pareha ng kanang naa sila gisundan nga lain nga style na. Sila so kay mo gikan jud sila. create gyud sila something nga makaingon jud nga Japanese style gani murag na ba. Bisag sa architecture ako architecture student ba. Naka-graduate ka? Wala. Si IT ko niya, architecture student ko. Niya, bisag sa architecture kay lahi gyud og kung mayong kanang mga Japanese style na mga design. No? Mo matter gyud makaingon jud nga lahi gyud sila. Naa gyud sila barugan ba nga murag kaingon jud lahi gyud sila murag na ba. Mao sa na reason nga nganong mas ni focus ko sa gitawag og kanang Japanese style or oriental tattoos. Oriental Or kanang irizumi. Gitawag Irizumi gitawag og irizumi tattoo. Kay ang reason na is kay before actually kung makakita ka sa akong mga awards dia folks kanang ang akong mga awards dia before kay more on kanang portrait realism nga colored inana ba layo ra kay sa akong style karon. Okay, sa una man gud kay syempre hilig pa ko mo compete. Mas dali man gud murag naa gani siya wow factor ang portraits. Ya ang portraits sa una nga magpati kag portraits nga colored dili pa kayo na kuan kana murag gamay pa king mo trabaho ginana ba. So dito sa kuno ko idea kung buhaton ko ning may nani. Asa mga nakakuha ana sa mga pag at kato nga time man gud kato nga time nga nag-appeal kog mga competitions is more on here pa man gud kanang sa kuan pa gid ba sa Pilipinas lang. Appeal kog dutdutan, ni daog kog dutdutan. Yan idaog ko sa Davao International Conventions inana. Mo to ang mostly sa akong mga daog diha kay kuan kanang mga kanang style nga layo ra gid gani kay kaayo sa akong style karon. Yeah, lately na lang na nga kanang work after 10 years man siguro na ako nagtattoo. Nagsige na jud think ba nga unsa man gyud nga style akong ganahan gyud nga kanang kay ganahan ako mo murag man na gani ko sa point nga kanang mag-practice ka bag different styles. Na. So ni decide gyud ko asa nam gyud ko ani mo focus gyud og usa ka kuan. Kay para ana ba at least naa kay imuha ganing makakabuhat kag imuhang kuan murag imong own nga feel nga tattoos inana. So late na nimo na murag develop 10 years ago siguro. 10 years ago siguro ko naka-decide nga murag kani. So ang usa sa reason nga nganong
ni kuan jud kog Japanese kay every time mo trabaho og Japanese malingaw gyud ko. And then naka-think sa gyud ko nga kay mo gina akong first giunag hunahunay ko nga unsa man nga design sa tattoo nga kanang timeless ba. Timeless means kanang murag dili gani uso-uso. So nakaingon ko nga Japanese art is wala gyud. Murag naa na gyud na diha, di ba? So mo to nakaingon ko nga mas maayo focus ko ani. Niya every time mo trabaho sa mga oriental piece, mas malingaw ko. Mas malingaw ko ba kung ninduta ani kanang naaman diri ang challenge ana na ba? So di igi siya ingon kanang kuan di kayo siya kanang. Sayon siya tan-awon pero daghan kay siya og kuan. Daghan kay siya og kuan cooks kanang daghan kay siya og mga rules gani. Rules? Yeah, maglisod ko explain nimo unsa na nga mga rules pero naa siya murag mahog nga mga proper way ba unsaon pagbuhat. Kay naamon gyud mga anang for example naay mo tattoo deg Japanese, the way lang sila mo drawing sa waves. Uno kanang mga waves na nila. Ang kanang waves sayon ra kay natanawon. Pero every time mo drawing ka na sayop gani na ang imong pag-curve sa waves bati na natanawon. So kami nga mga tattoo artist makakita mi ana nga kuan nga murag kanang waves na magpatong-patong na kuan. Di ba na kung magpatong-patong mo bati kita naon murag basta na siya mga flow nga kinahanglan nimo sundon ba nga murag mao ni siya way nga dapat ina nga munindot tanawon sa imong lawas ina na. So mao na siya murag mas diha ko na challenge. Yung murag grabiha aning line na art ang Japanese na art na naaman siya mga di man sa dingon nga kay murag tanan mo gud nga murag kuan mahog ra gyapon masuod gyapon siya sa oriental. Na may gitawag karon og kanang neo Japanese style kanang murag giwagtang na nila ang kanang mga wind bars, kanang mga clouds kanang more siya kuan kung imo siyang sabton more siya realism sa Japanese kung neo Japanese more siya futuristic. Murag futuristic style ba nga wala na yung mga kuan. Ako mas more on sa kuan ko kanang ito i-resume kanang old school way traditional nga tattoo gid nga Japanese ba kanang kita kanang naay mga nani kanang naay mga wind bars. Mga nya naay mga kasi wind bars nani kanang murag mga nana ba mga itom-itom gani. Murag na siya kanang gradient dili sad. Na siya mga inani mga background nga inani. Okay. Kaysa neo Japanese wala na ni. Murag ang the whole nga murap ang design ra. Wala na siya background nga mga wind bars, mga clouds, mga waves ana ba. So ano siya gitawag neo Japanese niya ang approach sa ilang sa color is mas modern na ba. So mo na siya. Ang karon unsa mo gana maka-think sad ka na kanang magsuway ka ng neo Japanese or nakasuway na ka na. Yeah, actually namo kay mga pangbuhaton sad mga inana. Kay naama sa mga kliyente nga ganahan sa ginana nga style. Pero ang usahay lang gyud kay mo discourage lang gyud ko kay mag-matter mo gud sa skin tone. Ang uban ra bang ang uban magong kliyente sa gyud job mo sa niya akong ikuan sad nga murag kanang luoy sa usahay ang mga kliyente ba kay syempre labi nag mga first timer nga magpatato. Magkuan ra gud sila kanang murag ang ilaharag yung tan-awon is ang picture gani sa mga sa social media or sa internet ba. Mostly mo gud ana kay gipang edit ba. No. So mag-think sila nga inana ka bright ang colors nga mahitabo sa ilang patik. Which is mo na ikaw nga tattoo artist, ikay mo explain kay mag-matter mo gud sa skin tone. Kana unsa man na nimo pag kanang panitan na musod diri niya na siya ganahan kayo na kanang angayan na jud ang mga puti niya siya itom kayo niya. Unsa man nimo pingon na imo gid siya ako kay ako mo gid lang i-explain nga inani. Nya naam sa guy kanang mga kuan, mga sample gani sa kuan. Kanang different skin tones ba. Mao ni resulta og kung inani. Kung inani nga color ng panit, at least mas makasabot sila. Di sila makaingon ba nganong di man nihayag. Mao bitaw kayang expectation sa kliyente taas biya kayo kay mag-agad ra sila sa unsay makita social media. Makita sa pictures, di ba? Nya ikaw nga mo sa ni problema sa ubang tattoo artist kay para nila kung naay mga kliyente gani nga inana nga murag
murag mangutana about ana inana para nila isamok. Kasi mga tana. Kanang mangutana about ana ba nga ganahan kong inani kahayag inana. Nya sila kay murag lag masuko. Ang tattoo artist kay murag sula ni niya ganang murag inana gani nya. Instead nga imo untang explainan ba? Nga sir mao ni sir inani ha mao ni. Imong panit dili inani parehag kolor. Sa kani nga kuan inana. Na si uban picture sensor nga edited na gyud nga mas ganang bright gyud kistanan. So before pa nimo trabaho nimo just yeah, explain gyud nimo. Ako before ko mo patik sa ko mga kliyentes, ako gyud la explainan. And then aside sa pagbuhat sa design, ako gyud la explainan na. Before mi magbuhat sa design, naa gyud daghang mga explanations nga inani kung kani nga area, kung kani nga design imong buhaton, dili ni pwede. Kay ma-distort ang design. Dagan magod siya kuan, dagan siya kanang kinahanglan nimo tan-awon ba before ka mobuhat sa usa ka design lang. So na wa pa kay experience na kasuway na kana na. To yun suko ang clinting anong hayag man kini. Di ba mag-expect magod. So kana makat-on na sa gid ka na sa sige nimong tattoo, sige nimong atubag kliyente for pila ka years. Ako luckily lang kay taw-taw sa go sa industry, so mas na build na sa akong patience ba. Kanang dili na kay ko mabad trip og ginana kanay mangutana nga kuan ina. Kay bawo na kay unsaon ba. Kay sa una honestly ako sa una di ko kabaon saon, murag sa puton nga murag sa muka ni daghanan niya pangutana murag ginana gani. Pero kung imong if you think of it ba murag kuan mo din ni day kanang obligasyon mo din namo. Nga unsaon na to nga mapasabot na to siya nga inani. Kuan jud ganang people skills din na jud na. Practice sa gid mo aside sa kanang may lang ka mo patik. Para nako gyud kani ko importante jud gani tanan kay daghan kay ko kanang nakaila nga mga tattoo artist na kanang they think gani nga murag ang pag-build sa name sa as a tattoo artist kay more on maayo lang ka. Pero which is para nako ba murag dili man good basag unsa pa nimo ka maayo pero the way ka mo handle sa imong mga clients asshole kay ka. Wala gyud yapon. No. Kay pila ko na lang pangilitan peace nya tag pila ko na ka oras ko. Ang tattoo karon grabe na bi ka mahal. Di ba? No. Expensive na kay ang tattoo karon. Sa una kanang mga gagmay na mga tattoo pila karon murag I think 3K 4K minimum inana di ba? Sa una maabot pa nag mga 500 na 1,000 100 nagsaka-saka gyud inana. Nya karon sad kanang kung ang sa mga kliyente nga side daghan na lag choices. Okay, daghan kayo mga bag-o pa lang tanan dali na kay mga maayo inana ba? Okay, dali na kayo So mao na daghan kay mga tattoo artist nga mga karaan nga mo question ba nga mas maayo pa man kuan niya anong wa na ko kliyente. Ay na jud na day. So murag para nako ba murag i-ask imong kaugalingon kung giunsa nimo pag-handle imong mga kliyente. Basig na dia ang problema. Kaya nagsalig siguro na. Kaya daghan man kay mga kuan ko, daghan kista ng mga tattoo artist nga. Kaya bawo na silang maayo na sila, magsige sila gadaog competition sinana, ka-build na silang name. Lagi na mo musud na silang utok pa. Feel nila nga gukdon sa kliyente. Kaya maayo na sila. So mo nang nanay attitude gamay. Muchat pa lang ganing kliyente. Hoodies. Sa dili. Kanang kuyo na kay mo reply or bugbuk kay reply yan na gani ka na mo. So mao na mo sa na reason sad nga parang sa ako lang siguro sa ako lang na nabantayan murag mo siguro reason ng anong nagdugay siguro ng industry. Kaya ako the way ko mo treat sa ako mga tao mga kliyente kasi ako magyung kuan nun. Ako yung amiguhon inana. Nya kanang sincere gyud. Kana nya ako sa trabaho gyud ko. Dili ko anang ganahan ng kuan job kanang kuan kanang dali-dalion ng trabaho. Mo na ako mo prangka jud ko sa mga kliyente nga sir humanon ta ni 3 days, 4 days. Okay, para di sa kakapoy no. Inana gyud ko. Mo sa nay problema sa uban nga mga tattoo artist kay sa ako mga nabantayan daghang tattoo artist nga maayo kistanan og mga tattoo conventions, tattoo competitions. Maayo kistanan moingon ka mayuha na nimo patik oy.
Oh. Na malipay ka ba kay kuyo mo patik. Oh. Pero in daily nga niya, trabaho niya, Oh. mga regular niya mga kliyente, Di niya tarungon. dali-daliun, Oh. kwarta-kwartahon. Oh. Then nya mo ni pakuan mo nga mahibong ka nga maayo man kay ko nya wala na may mamalik nga kliyente. Oh. Nadyo na sa attitude, no? Oh, so mo matter gyud sa ginana, di ba? Ang kinahanglan mo gud para nako murag ang ako gyud siguro matubag job ato imong pangutana ganina nga giunsa nako nga nagdugay ko. Oh. Diri gyud. Oh. Kasing-kasing gyud. Oh, dapat imo yung kinasing-kasing imong trabaho ba. Kay diha mo ga mulahutay. Dili na mahimo. Mo ana bitaw na ako'y makita nga mga artist nga mga bag-o niya. Attitude na kayo. Bago pa siguro pero ikaw wala ka feel ana na sa katong pagdako nimo. Niagi sa taginana, niagi sa tagkiat nga kanang imbis mo trabaho ta. Ibang cancel ang mga schedule kay. Kasuway sa siguro ka ana no. Inana ba? So mo na karon makita og winana nga mga artist nga kanang mao pa gani pag build sa name. Wala lifestyle na kayo inana. So makaingon ko hopefully pero niagi mo sa kana good di ba? Ma-recover na niya ba? Makuan na niya ang kuan. Katong panahon lagi na katong la Power Response, Franco or Bandab. Kato siguro sa tuy mga feel. Grabe, no? Yun kay batanon pa sa kay ko ba? Ganahan kay ko mulaag, inom, cancel mo kuan. So murag kuan lang sad, murag sayo lang sa siguro ko naka-realize ba nga murag sayop man. Kapoy naman yun, murag ginana ba? Murag kinanglan ng gigo nga i-focus gid ako kung studio kay murag napasagdan naman. So mao sa nay rason gyud yang anong ni decide ko nga dili na lang sa kumukuyog sa katong gibalhina namo didto sa kuan didto sa katong Azul ba. Okay, gara ang kiat gyapon. Wala may problema. Ang ako lang pag kabawan ako nga inato ba nga na convenience store yan ang Azul. Ano ko patay ko ani magsige mag-inom ani. Ana ba so dito na naka-realize ko mo mulihay lang sa giguk murag ganahan na kay ko mo kuan ba mulaylog inom ana ba. Ganahan na kay ko nga mo bounce back balik sa tattoo gani. Sa imong career unsa may tan-aw nimo may pinaka-struggle nimo na kanang murag atay niya. Diha na kani decide buyag wa man gid noon. Wala man gid kanang smooth ra man kita nan gid kuan gid kana lang gid kanang inom ana ba. Yung murag maka-realize ka ba nga sige na mo lang naginaan ni murag kapoy naman ana ba. So mo tong pagbalik ako dito sa may baseline dito ni gid ko ni kuan nga focus na jud ako ning kuan ni gid akong studio kanang ako ning tarungo ni nani nga murag trabaho ni gid inana. Mo ti kuan sad. Nya karon na nakadiri sa Luna building. Na ako diri tapos Lave. So kano sa mga nibalhin diri? Kuan lang January man siguro. Bago karon lang Bago lang kay ang katong area nga among gikuanan sa may baseline murag himuon don lag condominium. So wala na lagi rin niyo. Hawa mi tanan. So bago man sa nina kuan diri. Bago pa gyud murag 2 years pa siguro nga building. Dako biya to didto. Dako mas bigger to compared diri. Pero diri mas kuan siya mas relaxing relax okay kanang loft type na kuan. Sakto sa parking. Kay gato sa karaan ako mao problema ang parking. Lisod kay parking dito grabe ang kuan dito. Pero sa una dili man to ingani mo ang style siguro, di ba? Mas kuan to mas puti lang. Puti lang. Black nya white. Honestly gud nga studio gud ron Cooks kay murag makaingon gid ko nga ako aning feel. Kanang murag mas matured nga feel ba. Ganahan murag mo sa niyong gikuan gud nga murag siya kanang Asian nga feel nga murag more on brown. Nya kuan kanang ako ani gud nga trip. Na ako kanang mga whiskeys diya nga mga collection ako. Nindot to mas kuan na jud siya mas Ningi yun, bespoke, pero kanang nay mga bilyonaryo diri magpatatoy kanang gani. Mas kuan, mas mature dog kuan man. Kaya warag mo man sa ako nabantayan sa mga tattoo shops, warag mo agi from the basement, nga medyo hugaw pa kayo, then
dito na kanang murag kanang nanay. Kay murag magkasaka imong edad, magkalahi mo gud imong feel sad. Oh. Di ba? Nya kani murag feel na ko murag grabihan na ni kanang lagi way binuang kay Kuha lang swimming pool. mura siya kanang kung sa Chinese pa sa tawag na kanang feng shui ba. Oo. Kana mamay. Kani kay feng shui sa din ako sad na sa So na mutuom sa kog inan na. ni hire ka kanang Wa man nalang ko kay ila niya. Imo lang kung ikuan gud nga sa maayo ani mo. so sa miya gingon. No, Okay siya vibe. Okay daw siya kuan. Naalay mga kuan. Mo to nag-consult gyud ko nga unsay maayo. Asa ibutang ni. No. Kay para ang flow, ang energy mo na mag-islay na good. No. Yo, wala may mawa ni mo mutuo ka good, di ba? Nya kanang tinuod na kay kuan biya kay kanang Di ba maminaw lang ta good? ako sa karon mura mo ko kanang bag-uhay ra gyapon sa industry. Pero kanang may na salamat sa Ginoo ni duli ko ni spiritual line ko kay ura maka mas maayo man sa nakooks nga sa iyo kay sa iyo ka na imong realization ba? Sa iyo gani kay at least dili pag gidawahitan nan, di ba? di pa witan niya kanang makita mo na ko good ma-feel na jud imong energy kung kanior dagan kay nagkuputan ni mga di maayo kanang ma-feel nimo sa tao. Same ra sa dan ako nganong karon like taod man sa jud ko nga ni laylo gyud og kanang mga tugig nga scene sa unay na kay naka-realize sad ko nga murag kapoy man ni kanang murag garbura no? Kanang murag dili tanan na diha. Di ba? Murag mapili ra gid kinsa ba. So so mo to naginhini sa kuan niya. Nihini sa gug kanang kuan ba murag para nako siguro murag kaingon siguro ba yung murag wa mo gyud ilain mutabang nimo imo ram gyud ko galingon. Kana. So mo na murag kung imo ning mapasagdan na ako kung negosyo, mapasagdan na ako kung talent, asam ko puniton murag ginana ba. So mo tong kuan gyud ko nga may no kinakabantay sa dan kana. Mo lagi na murag same sa nimo ba nga murag sayo ginana ko na nakita ba. Murag kaingon siguro ba salamat Lord kay at least sayo ko nakakuha na. Nakakita ka si tao. Si tao gana na term mo kanang dili future sight kanang murag basta kanang mga makibaw ma-feel na nimo ba kung padayon no nila ang ingani na style. Maguba gyud ko. Balik na pud so good ara. Same sad nga kanang kuan sad kanang makaingon sa ko ba ko nga salamat sad nga sayo kay ko nagsugod og kiat laag. Kay niabot sa ko sa point nga murag kapoy naman. Pag college nimo sa IT ni undang kag arki kay nagtato na ka full time. Honestly, actually kuan man second year high school pa lang ko kapatik na ko. No. Gasugod na ko tato. Pag elementary nimo gadron. Naam ko best friend si Rads nga taga Labangon. Yan namatay na lang gyud taon. RIP Rads. So mo tay kami ton duha mag-trip og tato. Inana ba niya? Pag college na nako nagbuhat kog shop nga gamay sa balay. Kabantay ko daghan mo. Labangon. Dias mambaling ko avocado. Niya bantay ko daghan naman kay mo magpa-schedule moadto dito niya. Ang uban di auto na. Unsa to schedule sa text pa? Text pa. Text gyud na niya. Refer sa mga kaila ba. Niya. Among balay kay among area mo medyo ghetto biya kay gamay nga daan ana ba. Sikit. Niya daghan kay moadto nga di auto maikog na ka ba. Imong balay kay di ba na kanindot. Second year college pa ka na. Mga first year college second year ana. Nya, sige kung kuan ba ko daghan man mga rinya maikog ka ba kay mo agis balay ana sa taas kay naman sa taas akong kwarto. Mo to naka buyag kay naka hinihinig tigom-tigom. Mo to ni decide ko nga magbuhat kog shop sa Escarrio. No. Dito nagsugod 10k pag to akong abang to 10k 15 ba to? Murag dako na. Sa una di ba? Nya dako na pud na space for 10k. Nya dito gid na kuan tanan. Dito sige mi nagatapok sad nga. Nya ask ka ano nagkaila mo mayo ni Gabi asa mo kisa may nag-refer nimo kanang suspitsado ang nag-refer gid ang actually ang una gyud na kung nakaila gid sa tapok nila is si Briley ug si Bubup. Okay. Kay sila may una nagpapatik yun ako.
wala hinahinay nagkuan tanan na hantod na amigo na ginaputanan. So nya mao to ni pag build na ko kuan sa Scario shop. So wa pa mambaling pa nagpatato na sila mambaling pa, Braille. mambaling pa kana si Gabi mambaling pa na. Nagpatik ko ni Islaw ni Franco. Ako may first nagpatik ni Franco gyud. No, wa pa na siya patik. Wala pa bago pa siya abot gikan States. Diha na sa Scario. Okay, so may tato niya to. Kay kana iyang kuan Flower of Life diri. Okay. Kana iyang Flower of Life diri. Kay mao naman to nga time nga ni ari siya kay mag buhaton na nila ang Franco nga banda. Katong sila ni Gabi. So sila Ocho. Sila Bowie. Idol ginawa siya. Frank pa na siya. Frank pa na siya sa una. Frank na exclamation. Nya. Yeah, mao to pag katawa pag is Islaw kay gapatik ko gakurog kong kamot ko no ana Islaw gakurog imong kamot ta. Kay ba tawag ni mo. Okay, pag kita ng Islaw ba murag lublog pay tira ni murag nakita mi balik ining amo kay kanang college palandaan mo tan-aw na bitan na niya review ani niya. Kanang di mo ni siya mapildi, daugan ni siya. No, grabe na ikaw ba siya pinakauna ni tato niya. Shout out ya Islaw. Hope you get well soon. I think okay naman siya, gamay di ba? Okay na to kay nag Euro tour man to. Euro tour. Kanang walang laglag. Tour lang siya, laglag lang. Nice, good for the soul. Yeah, mao good. Kayo. So, grabe so mambaling pa. Second year high school, second year college ka. Namatik na. So, kuha na ka, second year college, cool na ka. Murag na bilong na gamay ba? Bilong na gamay ba? Kana gani murag lorbihan niya, ano ba? Ako, second year college ko, kay kinumdum ko, nagtanaw pa ko nila power spoons ato dito sa UP. Ano, makalimot ko. Kinumdum ko nyo job sa una, sa Outpost, good. Drop Decay? Drop Decay, kay ganahan ko sa inyong banda, good. Ay, ito? Shout out to. Kay mo itong panahon sa ambassador, diba? Nya. Kamo be permi mag-una ano ba pitira ni nilay mo ram like amba, diba? Murag amba nga kanang social ba. Pitira ni nilay ano ba. Sayang to, asa naman si Fonzie boy. Kung ano siya ron, kuya na kina siya kay manager na siya o ganang dako kayo na DJ kanang grabe. Kanang house. Kalimut ko na yung EDM na kuan. Kalimut ko sa pangan. Loud luxury. Sikat kayo na dito. Sige na siya kuan. Wala siya mo kuan. Wala siya mo banda-banda. DJ siya yun. DJ sa siya ron. Kanang mga rooftop na mga events dito sa Toronto. Panghagwa gini niya. Kuan pa na siya ron. Kanang kiyat sa diba? Bati masagnaong good. Fonzie boy. Kuya kaya na siya. Kanang mo gyud ako remember sa una. Kuan kana inyong banda. Daghan mo nindot nga banda sa una sa Samo ng panahon Outpost Kato nga panahon good, kato nga panahon. Ako may dumduman na to. Di, kato na era no Outpost, The Line Divides yun. Kana Line Divides good. The Line Divides good. Nakuan ko, nakalimot ko na kito. Mayuha di, ano nila. Idol man di kayo nila. Kita kanila di, magbuhay. Karoon lang, gahapon. Pag Sabado. Kanang, di ba, karon sood na kahit nila George. Pero sa una, kung katong napami, barrier gamay na. Okay, dili kayo matapok yun, di ba? Dili pa kayo. Sa una, Outpost kana Line Divides, mo gina mga tapok, amba. Magtapok-tapok rin mi tanan. Kamo rin gito yung murag dili kayo makuyog sad ba? Mga bago, come up sa niya. Moto sila TLD dito, The Line Divides itong kuan, di ba? Or bandam na naman. Nya, orag. Napatoy usa nga banda nga say mag-feel anang The Line Divides. Shuffled. Ako, shuffled jud ko. Nag-shuffle din ka? Ako, before ko nag-drop di kay shuffled. Shuffled. Pero napamangyapon. Pero wala na kamutukar nila. Wala na. Si Varo na ni drums. Shout out V. Sakto day, shuffle din. Kali ka rin, ka-remember na ko. Kana, The Line Divides. Small dyan ako may duman sa Outpost. Kana si George. Dagan mang manindot banda sa una. Good. Kinsa pa Gasolina. Di ba? Kato. Mamay. Ilakuan. Si Kagayan. Si Mamay. Si pangalan niyang vocalista nya Punchy ball na tagiya sa una ba si Chuck oy sa Chuck day basta na naman skuan Chuck no Amerika siguro California Chucky boy nya karon
ang uso man karon grabe kay of course hip hop ana Mm. na kay mga natato na hip hop artist. Ako yung nagtato ni Looney sa una. Ay bitaw. Yung, Pero kuan sa nasluni sa di kanang oh, grabe. Grabe na sa sad, una pa na, nagpatikming Looney sa una, Manila na gina siya. ni kung naasam siya nagpapatik Diri Cebu. Niuli siya. Kaya magsige pa man siya uli-uli diri sa una. Niya adto tambay sa shop. Kapila ka nakapatik. Nakaduham siguro kapatik ni Looney. Uy, shout out ni Shout Looney out boy. Looney. Grabe na kayo eh. Grabe kay na dili na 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 matabang. dili na siya ma-erase sa hip hop na history sa Oo. sa Philippines. Malipay sa taba, di ba? Mm. Oh, si Buano gyud ni nana. Magkuan ba yon tami kulab ba yon tami Looney ato nya kanang Oh, sayang. ni nana jud mi sa studio ato. Kulab na tami nya. Kanang di man na writer's block ko. Amo ba? Oh, nya kanang tiya ni writer's block pugso na ko nya Oo. kanang dili nindot ang so kaduha ba jud mi nag-meet nya. Amo abot ra na. Maabot ra na, Maabot ra na tanan. Shout out Looney. Looney. Looney boy. Nada siya gikuan na siya nagi-drop na kanta na Bisaya. Oh, baguhay lang, di ba? Bago lang to. Si title na to. Bisaya. Limot ko. Bas, fighter ko to. Kana, Looney, kana, sa una. Kinsa pa man ang kuan. Yung mga rapper, ako na, wala kay yung mga rapper, yun sa una. Ani na lang, nakay ka ng dream ni mo na matatuan niya. Na, kung naam gani, unsa na design. Nakay, wag dream na someone ni mo itato o dream na design na kanang mind. Actually, ako sa pagkatato artist na ko, kay ang diri mo gud sa Pilipinas is ang tattoo scene diri sa Pilipinas medyo awahi pag yung kayo. No, kay ngon mo ka. Unsa may dito sa Kay compare mo nimo sa magbase ko sa oriental style lang ha. okay. Kay dito kog Taiwan, Bago lang ka ng Taiwan. Vietnam to niya. Ay, Vietnam, okay. Niya kog Taiwan sa una. Ah. Ang na-amazed ko dito sa ilang mga kliyente, kay ilang mga kliyente to. Dili na mo inquire og mga full sleeve na Unsa man yun? bodysuit gyud. Ay, bitaw. Oo, inaana na ilang trend dito. So mo na nakaingon ko nga awahi up sa Pilipinas no. Kay Kaysa karon kay unsa man kanang patch. kay diri sa to full sleeve, mag leg sleeve. Kani magpati kog leg sleeve ang mga tao moingon na grabe biyod ako ato inana ba. Pero ako nga nakita ko sa scene dito sa Taiwan. sa Taiwan, sa China, ni ato kog China sa una, 1 month ko nagstay dito. Grabe ang mga kliyente dito. Dili na magpatatog mga inana. Ako ng mga sleeve lang. Full body Oh, mo inquire sila dito full body good. Like, mga yakuza siguro na di ba, dili, sa Japan, ang di ba? bisag mga ordinaryo dito nga mga kliyente, ana na gyud ang trip. No. Oh, mura kag ikuan dito ba nga murag uy unsam ni mo pati ko sleeve ra man na. Murag inana ilahang kuan dito. So kana ligoy ko away ba dis Pilipinas no kay ang mag full sleeve diri kay feel na to dako na kay nga Dako pati na kayo. Pero dito wala ra na like tibok lawas gyud planuhon na nadaan outline na nadaan No. Hinayan na lang na og trabaho. Mga- Kaingon ka ba yung kanusam ni may ani ang Pilipinas? So mas mo prefer di kay ana de. As an artist ganahan jud ko na ako akong piece na kanang Kanang full body full body good. Mao na akong dream kung tana ka na ko unsa. Mao na akong kuan ganahan. But at least bisag na lang ko usa or duha na. doesn't matter Okay na ko. I don't care kanang mga celebrities or unsa wala. type of panit. Ano wala. Ang ako lang nga ganahan ko mo create og something kanang ako agid ba nga kuan gid kanang kana. No, kung na mo musodre ba? Sir, kanay bahala na ako, sir. Wag di ba? Tanan lagi. Mga Kana, mo na sa full unsa man tawag na suit? Yeah, full body suit. Mga pila man naka adlaw o O di buwan. mo take nag years. Years. Ang commitment gid mo ana. Mo lang gini problema ana kay once mo commit ka na mo take nag years. No. Dili na siya pwede ka ng suya-suya lang. Di na pwede niya. Hapit na mahuman ba ganahan man day kog lahi day. Nya kita mga Filipino mao biya na atong trip kanang suya-suya kanang ganahan ko mangigi or dagamit mo inquire nako nga sir ganang pa full sleeve ko pwede mo man like 2 days
Murag sorry kanang murag dili ako nga artist imong gipangita ba. Okay ra mag 2 days pero linya ra tanan nga na. Nam good na nga mga tattoo artist nga mo dawat og inana nga sige ato ang trabahoon in 2 days inana kay siyempre kwarta inana pero Kaingon jud ka no regrets. mga lagi di ba inana ba marong spelling Parang sailing. mo sa na akong ganahan unta ikuan sad ba nga murag kung kanang mga bag-ong nga mga tattoo artist kung masuot sila ni nga industries murag ila lang sa unta tabangan ba Ang cliente. ang industry Ang mismo. industry na. Dili kay bitaron gid gani paubos. Kay daghan gud kay mga negatibo nga mga Antod karon daghan kay kuan koks kanang daghan kay negatibo nga pangbuhaton ng mga ang mga artist bisag mga bag-o or makaraan kana gani murag mahog na noon og ang among industries katawanan kay ba. So murag inana ba murag nabitay nang utana nako nga fashion designer. Di lang ko musulti kinsa. Yan na siya nga, Carl. Ngano man nga mas mahal paman ninyo nga kamo man tay angay mas mahal kay panit biya na inyong gitrabaho. Mura bibog nag-opera. Kami mo tahi rabi mig sanina. Sa creative side pareha ta. Naatay barugan nga murag kamao kaya na mahal kay tungod sa creativity nani. Pero mas grabe inyo ha kay nagsamad mo panit dito. I think sa type of client mangunagod kay mostly wa mo kita let's say Elon Musk kita Elon Musk na tato di ba? Di ba kung ring ana na kuan siguro pero si Elon Musk siguro mo palit siguro siya og kanang mga sinina na mahal na. Yeah, pero mo lagi ni gi point sa katong designer ba? Murag ang value gani sa trabaho ba? Mo ni ana siya nga if you think of it ha, ako ray mag-design lahi ang mutahi. Nya kamo ikay mo patik mismo. Yung anong mas cheaper man mo, yan na ba? So nakana sa ko bitaw no. Lisod mo gud scale. Lisod pa jud scale. Kana kay ikaw ra mo gud. Lisod, di ba? Dito ko nakasabot sa ba yung bitaw no. Sakto, di ba? So, mo lagi na dito ko nakasabot nga mo mag-matter gyud kung giunsa pag-build ang kuan ang industry ba. Fashion designing is kuan mo na good so na pa Paris pa. Di ba? Lahi sila pag ang branding nila is lahi good. Kami nga pero tato mao gani pwede thousands of years na mo di ba? Pwede unta inanaon ba? Pwede unta inanaon og pag-build ang among kuan ba. Sa tanaw nimo sa Pinas ra na ingana or dili siguro or tanaw nimo. Murag tanaw nako sa Pinas ra. No. Kay sa tanan bisag sa Asia lang mo kuan lang ta sa Asia. Murag ang Pilipinas may pinaka kuan. Lahi pa. Pinakaawahi, pinakabarato. Kay murag mo lagi na kanang ang problema mo gudri sa among scene cooks kay kanang dili man sa pag-discriminate sa mga tao no or unsa. Daghan man gud nga mga tattoo artist nga kanang nagtattoo artist karon ba or sa una pa. Daghan mig kauban nga mga tattoo artist nga kana ganing tambay kayo og paghuna-una. Lagi na. Sumo nang lisod kayo pasabton nimo ba nga kanang inani. Tubagon lang ka nga ay pa-social ra man na inyo ha. Ay pakuan ra man na inyo ha. Kani mo punks or unsa ba? Pero gani lisod kayo i-explain lisod kay pasabton nga dili man na inana ang ato lang ang atong industry is musaka ba kuan jud na stigma gyud kung na tato gani. Most likely adik ka di ba nya the way pa nimo i-market ang scene musamot di ba instead nga imo tang igawas ba sa stigma ba nga inani nya mo bitaw na ako malipay ko sa Manila or diri kana mga babae nga mga tattoo artist daghan mga babae nga tattoo artist ako nakitaan nga especially sa Manila nga kana ganing college graduate gyud nya into arts gyud kay ang ilang the way sila mo market
ilang branding nindot kayo. Mm. Social kanang kung induta ni ug mao ni magdaghan nga tattoo artist oy kay. Wala man sa curriculum sa no? Mao sad lagi makaingon sa ka ba nga di sa kita ka blame sa uban ba pero mo lagi na ako nga dugay na ko sa scene makita ko og mga tattoo artist ngin ana nga nindot ganig branding malipay ko kay murag nani dapat kanang mahalon ta tanawon ba oo pero nasa uban sad no di sa taka-blame na mao lagi mo na ilahang way of escape sa ilahang hood or ghetto sa una bitaw kay hiligi ko mukuan nga murag musulti ko ang artist ngay nanion tubagon man nga para nang dul kanang ikuan kanang upgrade sa to gamit inani ba inana ano tubagon ra man nga mukwarta ra gyapon bitaw ko ani akong no so depende ra gyud sa tao you know bisag sa balay ka balisura ni masabton ay where ginana ba so sige imuha mo na di ta kabuot pero karon no akong mabantay at least diri sa city kanang ikaw mo pinaka kuan jud kanang pinakayuyo dili sa yuyo kanang usa kas mga pinaka kanang well actually ikaw nag-una na ang nabilin gyapon hantud karon ba mao gid karon kanang nasad ko yung mga friends pod na kanang shout out nila Boots kana Boots Brandon sila Jello kamuro tulo ni bawan yun kana like Jello si Boots kanang inana ba kana ganing mag-create og something ba kana ganing pasaka sa scene di ba inana ba para Jello the way you markets Jello social di ba inana so inana unta niya ang uban man gud kay mo ang kuanon lahi man sila lahion magsabot inana so same sad na sa Manila mao si problema sad gid nila pero I think no kung magingana gyapon sila maybe that's the reason na tud ka murag dili sila mulahutay siguro mao gid makaingon ka ba nga kay murag sa akong nasabtan is mura ra gyud nagkanang mag-business ka before ka mo tukod og negosyo kay ba ano yung kinsa nga market imong ig-on di ba ikaw kay ba nga ato na time dili pasad wala pasad murag karon ako kasabot lang sa giminana so same sa na ikaw tattoo artist ka ba kung ganahan ka na i-target nga mga kliyente so kung unsa nga target mo so mo gid imong buhaton sad nga branding nga murag kung social buhaton nimo di nga mahimo ka social di ba dapat kung usahay man gud na gyapon na stigma gud na mo nang tao social ra kay na social pero like if you really look at it if kung ingana social means like having class kung mas na kay value di ba kung na kay class pasabot ana kanang very careful ka sa tanan ng buhaton na kanang wa man gani abog di ba ana ba so kanang attention to detail ba kay ang demonyo na mo gunas detalye mao gid di ba kung kuan kay ka kanang detalye kay ka as far as sa imong pagka-limpyado sa imong kliyente mo reflect man ani mo mo reflect na nimo so I think para nako kanang subjective ra ni pero kanang mo ni akong opinion na kanang maingana ang imong branding if magsugod jud ka sa imong kagalingon jud na nimo gid mismo magsugod nimo gid mismo kay mo bitaw na akong giingon nimo nga di kuan sa ako lang nasabtan ani nga business is dili lang kayo puro lang gani ka maayo given na nga mag-practice gid ka para ma-create kag name nimo pero after na kung di ka dapat maayo ka mo design maayo sad ka mo take care of clients maayo ka diba murag the whole package gid ba mabito na ang akong mga amigo sa moingon sila nga kanang unsaon ko no pagtan-aw nga kung successful ba imong tattoo studio ina ba nya akos lang giingnan ko nga usa ra gyud inyong tan-aw na dul kuan ra gyud kanang magtan-aw mo kung ang mostly gani sa inyong mga kliyente
returning clients na ninyo No. for pila pa ka years na namalik yun na ninyo. No. Maunay nagbuhi nimo nga mamalik ka na. It means sakto imong gipang buhat. Oh. Oo. Mo reflect mo kay wagod kay Oo, marketing di gud. ba? Wa kay social media Oo. na kanang Oo, kuan. ako dili bigay ko magkuan gyud, dili kay ko mag kanang boost inana. Oh, ang ako rin yung gisaligan ng kana rin Yung homework. kanang asa jud ko nagkuan. Ya, mo lagi na kung nagtato ka na kay tattoo studio, hinay ka niya ang imo mga kliyente nga musud more on bag-o. Nyo man dili mamalik. So, need ka mo question sa mo kagalingon sa may kuwang. So may kinahanglan ako ikuan pa gyud nga para gyud kanang solid gyud akong kay mao man purpose gud nga nganong magtattoo studio ka nganong magtattoo shop ka imong own para maka-build kag imong Client base. imong circle of clients gud na solid. So mao na challenge nganong magtukod kag imong tattoo shop. Mga tanong to kung sa advice nimo sa Mao na siya. Mao na siya. Kung magtukod kag tattoo shop nya wa kay kanang di ka maka-build og solid gud kay yung mga kliyente. Maglisod jud ka di jud ka molahutay. Nya kani mong gud nga negosyo kung kay di mo gud ni kanang murag muliho ka kay para sikat ka karon nga year or next 2 years. mo na forever na niyo. Di ba? Lifetime biya nimo nga imo jung kuan nun, imo jung kanang trabahoon ba? So mao na murag ako luckily lang until now naagya-pon survive gyapon ko. Kanang tanong nimo para sa kanang kung magdugay ka na you see yourself magtattoo ka antud sintinta na sintinta. Dili na sa siguro. Ana. So unsa may mo murag na kay na envision na dili na siguro kung magtattoo artist ana mag ako kay murag naa naman sa gid nako gid sa kong kagalingon gid ko sa naanad nam gid ko magtattoo ko every day. Bisa gani ka nang mo travel ko pahuway ko kuan murag after na murag gani ko manggigil na take off. So naanad gid ko. So kuan na lang gyud murag agdon lang gyud nimo imong lawas kung kaya pagtattoo di gyud gumunong. Pero moabot gyud time na murag wala tiguwang na gyud ta or unsa wala. Kuan na gyud. Kaya ako nabantayan anang very functional kaya mo ang tattoo shop niya. I think nar kay duha ka na kay duha ka artist ya. So kana dugay na po na imo ang duha ka artist. Na koy babae si V Ink o akong maguwang. Maguwang nimo. Nagtattoo sa. Nice. Yan ako yung mga bagong artist karon si Finland ug si Andre. Unsa man sila mga intern nag-practice pa jud og kuan ba. So wala pa kayo sila wa pa sila spot dire or unsa man. Nasa sila ilang mga own clients sad. Okay. So karon wow, sakto kay 1 hour na ta. So last na ko pangutanan nimo kanang sa mga ako pangutanon sa nina ko sa akong mga guest panlitan kung nakay dako kay na billboard. Makitaan yun sa mga tao ba na namulabay. Si Kroll yun nagsuwat na unsa man na nasuwat na para ma-remind ang mga tao ba na kung unsa man nilang buhaton ilang kinabuhi. Hard work rin siguro. No, hard work rin no. Wa mo jud kay makuan gid di na nimo barugan di na nimo lihukan wa jud kay padulungan. So para na ako hard work. And it shows sad okay pila na ka years ko. If you don't mind me asking pila na ka years nagtato so kad second year college. Okay na murag kuan siguro 18 na siguro. 18? Di so hantod karon. I like bitahang edad ha. Grabe so 18 years mo na 18 19 years siguro. Grabe So, kinumdum. Hard work really pays off. So mao gud. Mao ra man gyud kuan gud. So di mo gud pwede ka nang paswag-swag lang ka ani nga business. Di jud kailangan jud ka mo professional jud. Imo gud siyang barugan nga mo create kag something nga mahimduman jud ka tao. Kayo. So sa mga naminaw mga nananaw karon kung mga first time pa nila na ibawan about nimo asam sila maka-follow first. You can follow me sa akong Instagram account Carlo Gabiana,
Facebook, Carlo Gabiana, Carlo Kroll Gabiana. Yeah. And ang imuhang shop as Yeah, na ako sa Luna Building, Gorordo Ave, Lahog, Cebu City. Tapad sa Lavey. Yeah. Alright. So sa mga naminapod karon, thank you so much kung naabot pa ninyo diri na dapita. Just want to say thank you, and kung ganahan mong follow, please do follow A Life of a Babae podcast on Instagram, Facebook, and YouTube and Spotify. So see you guys in the next episode. Yeah. Peace.